bagay bagay namin. Kasi ako pa Manuela. Ganti naman. Ubayan ba mo ka Manuel? Tak Manuela? Anak mo, Jim. Tak Manuela yan? Okay, Jim. Kasi asa minno ya masih. Magano? Basta ka mabay. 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 Apa mo bambak? Mabay. Yo. Tak Manuela. Ubat yan. Sa minno ka Manuela sa akin. Nagkila mo, saklas namin utubin namin. Ito yung Basta binali. sa minno. Bubul sa baba. Ito yung binali. Kita mo mo siya baba. Ito no minno. Wala siya mo namin. Bajan niya yung mungkin mo ako. Babajan mo sa pamo. Ubata ba mo? No. Kaya. Kan ka dapat na ba no? Oh. Yes, yes. Hey. Paso. E mo niya ba? Oh. Ano? Sagna na mo niya. Nakakala di mo. Nagzamin mo. Amo, bakit di mo namin? Kami sila bola de vone punya. Hey. Bisa la pasa. La paranga. Yo. Mata kita tidak men. Apa ya? Yo, aku nak bakar ini. Masih pun dia panas dia. Apa tu tu dia wash mo men?